Beng, ayaw dyan nag-idol-doli mong motor diliha. Okay, maugawan ang mga email sa mong motor ba? Pati mga sinawa. Tanawa pa ng motor ni mo. Diha lang kabing ha, kay generic ra ka. Puyo lang ka drabing, kung nay sobra pasahero, imuha. Grabe po mo. Patapat na para po ko diabi. Pero maapil ko pili sa pasahero po. Sus, Beng, ay nagpagdahon na yung sakay ng motor ni mo. Tanawa pa gunao, asang bulingita. Atira na oy. Bagay ra pud siyang dagway. Ay sos, nakaistorya lang mo king anak kay mga bagko pa yung motor. Maabot nag 5 ka tuig. Sobra pa yung anay porma na. Di na po na mo pabtog 5 ka tuig, oy. Mupalit ni mig bago. Ay magwa mi ikapalit. Hala sis, nanapod ang mga nindot ug motoro. Tara sis, tisningan na to ni. Pilian na to, kinsay mga nindot ug motor ani. Tanawa pre, nanuol ang mga chika. Tabis kay sa atong mga motor pre. Ay sus, di pa ni gwapo itong mga motor, pre. Di asa naman nuols to, Hi sir, namasay na ka sir. Signawa, ani mong motor sir. Oy, Bago ni mong palit sir no. Ay sus, bago na ko ning palit, man sinaw kayo. ala ka sir no. Kana bitong mga naka-aerox sir no. Kay mga baba-aerox ba kaayo. Pila na pud ka babae imong natirahan ani sir. Grabe po damoy, tira diretso. Wa pa gani na sa keg babae. Bago pa ni na kong palit. Ay na sir, ilan kay nang nimo bakakon? Ay, dirito sa pikas oy. Ay ka sa kuha gyud ni ron. Kanay mo sir ba, perti kasi na. Bago pa jud kaayo ba? Pindot kay gunitan dam no. Basta bago. Na, kana ba ang naka-sniper mga chicks hunter? Og musakay mo sa kuha murag makaingon gyud ko 600 yun ning sniper. Isas ilan po kayo nga namakak? Sa pikas na lang ka sis. Uy sis, man akong ganahan, reader. Sis kini mga reader, mga pakboy ang mga driver. Grabe pa na istorya ka, damoy. Ako na siguro yung reader nga bautan. Jesus, inana inyong diskarte para makuha din yung loob sa babae. Ni, kalain. Ya, dam, kuya man kayo mo makadyan sa mong motor. Unsa may masulti nyo, anak? Damay-damayo na po ko ninyo. Uy, ala, motor din na. Ala, apin akong kahoy. Bahala na siguro may nag-chicks boy. Basta di lang may nagkahoy. Sige dam, palabii pa ng istorya nyo bab. Magkagubot ko taron. Ay, joke, Raya, oy. Dira, bito mi man na kay sa imuha. Basta, front seat mi duha, pero libre mi ha. Unya, nadungog ninyo. Nya, adto sa ko. Maunang di ka palit og motor. Libre man, basta chika. Gusto baka magkakwarta nga dalira, magdula na ta og una game. I-click ang link na sa comment section nga i-download kini. Magawas dia, log in og register. Kung wala pa kay account, i-click ang register, then ibutang imong contact number, password, referral ID o verification code. Pag sulod mo sa dula, dan kay libre nga frequency ra nga pwede mo eksperimento og dula. Daghang kagapilang ang dula dia na Dragon Tiger, na color game, color lang, pero ang the best nga dula onda mo nang mines. Likayan lang ang bumumba para nindot yung pagmata pananglitan. Now, route yung frequency ra nga gusto magkamadula, i-click lang plus sign sa taas, mamili lang 100, 200, 500, 1,000, Gcash lang ang gamit. Kung pananglitan, daogan na po ka niya, gusto ka mag-withdraw, i-click lang, withdraw sa baba, Gcash lang ang gamit. Ano sa pa, mandugayan, magdula lang ka, kung na game.